Mag-level up na sa kalibre sa pagpanerbisyo ang probinsyal nga panggamahanan sa Davao del Norte. Kini ang gisaysay ni Gobernador Edwin Hubahib kaganinang buntag. Matod sa gobernador, ang bagong mandate nga gihatag sa katawhan kaniya mo'y naghatag kanila og kadasig aron sa tinuay ug haom nga serbisyo alang sa katawhan sa Davao del Norte. Ang iyang unang termino isip gobernador, nakahatag si Hubahib pinagi sa National Housing Authority ug sobra 500 ka panimalay alang sa mga miyembro sa tribong Atamanobo sa lungsod sa Talaingod ug laing sobra 300 ka balay sa nagkadaiyang munisipyo sa Davao del Norte. Ang programa sa pabalay, usa ka proyekto ubos sa Office of the President aron mahatagan og pinuy-anan ang tribo nga sagad mabiktima ug maagni sa mga komunistang grupo. Gawas sa mga programa sa infrastruktura, usa sa mitatak nga program ni Hubahib mao ang iyang kaagapay program kung diin ipailawom sa livelihood training ang mga residente gikan sa pagpananom og gulay, mga lagutmon ug hangtod sa pagbuhi og mga manok nga maoy mitabang sa katawhan na panahon sa kapait sa pandemya. Tungod sa iyang bag-ong mandate, mao kini ang plano ni Hubahib alang sa mao nga probinsya. Ang pasabot-an nga ang serbisyo sa provincial government is broad-based siya, padulong na sa ato ang mga farmers o sa mga sectors nga ato sila matabangan karon sa atong second term nga mas mubos pa ang ilahang income nga nasugdan nato sa ato ang second term. So unang-una karon nga mas gihatagan ako mas dakong pagtagad usab ang agriculture nga may atong gisugdan sa ako ang first term. Then isustain nato ang peace and order situation nga na-declared ta karon nga zero insurgency. So kinahanglan kini nga mahatagan og dakong development kay mao ni ang gikinahanglan nga makita sa tanang mga former rebels o sa mga kaigsuonan nato, especially na sa mga disadvantaged areas nga mahatag ang development nga dugay na nilang gipangandoy. Gawas sa pagpaligon sa sektor sa agrikultura, pakusgan sa gobernador ang kampanya batok sa illegal nga droga. Ang Tagum City, gikonsidera sa Philippine Drug Enforcement Agency CONFEDEA nga agianan sa mga illegal nga droga gikan sa nagkadaiyang rehiyon sa Mindanao, maong daghan ang madakpan sa mga checkpoints ug sa mga boundary dinhi sa probinsya. Ang ato gidagdag karon nga ang about sa droga nga gikinahanglan nato nga i-strengthen ang workforce sa PDEA with components sa PNP and AEP kay wala naman kayo trabahoon sa insurgency. So hangyon nato ang PNP nga mo-collaborate sa ato ang PDEA o PNP para nga mas ma-impose nato dinhi sa Davao del Norte nga ang tanan mga kaigsuonan nato mga batanon nga nalulong sa droga o mga supplier o financiers nga mas mapadali nato nga madakpan kini o dili sila makalihok para nga ang meaning manggod kung dili na maglisod sila paggalaw sa ato ang probinsya, so ma-stop ang demand, so muhinay usab ang ang supply. Noreen Michelle Igonia, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe.